Guys, makadto kami sa Napalisan. Kamo anay. Nagkukurog man, Rap. Eh, mayo mo itong dida. Napons. Nagkukurog man, pag-agi mo. Kala man, inay ka lang, inay lang. Inanay. Adoy! Di ligid agi. Di na kumangin. Ay! Sa ligid. Uy, kuya. Kasi kapot lugo. Kaya na. Suka na lang to. Sino ka panganak? Mag-agising ka pate. Kuli. Diretso nga to dali. Di na man akday. Day din akday. Sa diin. May driver ini dide. Pusdog. Oh my God. Na anay. Magsit. Magsit up it. Nag-sit up kit sa nano. Oy, baga si Rapi na kon la oy gara good. Gusto kam nga to. Pwede onay kay. Di kam. Din ak. Oh my God. Di na sa may pagkaon dapit. Didi. Di na ah. Di na sa may pagkaon ba sila mahadlok. Kay kanang driver may lingkuran. Di mo kita makan. Ay sorry sir. Adoy daw kay Jamot. Word ah. Dito ka ito for words. Dito ka. Ako gusto ko ani. O di ikaw ba ikot ko. Ako. Kay mo brother. Bayaan. Sige sagmak. Bayaan ta si Kuya. Aday. Yak mo kay. Bayaan si Kuya naguna akong kuya. Kuya. Api gigit sa tinapay. Oo, ito. Guys, alam mo kahimtang kaupay oh. Salamat sponsor. Hi. Oh, profit ato ba na? Arayo Pons, pwede na mo pons. Pwede ka na lang. Tikadto kami guys sa Napalisan City. Palisan Street. Ha! Welcome to the Balisod National Park. Si Rap sana Kaupo magkukuan. namon ang principal sa Napalisan. Ding ka pa? Mangkol. Sa Mangkol Elementary School. Integrated. First time naman Igaro. Sa Migara Integrated liwat. Uy, kalambor ka diri ka. Elementary. Migara Elementary School, sa di naman sa Mangkol Integrated School. Ali naman ang supervisor san kuan. Kalbayog Sa Dios. Sige. Kalbayog 6. Kalbayog 69. Ay, nagraga. My God, bakit luho ini nga baloto? Na parang lumangay. Pateng. Ako itok na ko. Nano ko lang to? Dati ni Rapi kita oh, di ba? Husay. Butik queen. Iba talaga yung principal sa Butik queen. Ang kadati ni Rafi. Pwede ka na umagi sa Miss Anyag ini mo kuan talent. Yung Miss Anyag Dragon Ball. Yado. Diri ka siya. Dragon Race. Mamiling kuan, kaupayan. Diba? Di ba wari ka baton na niya? Pagkaanan niya, tikain. Wari magsabi makaanan, no? Wari ka baton, di ba? Hi, Pons! Hi! Napalisan. Sa puro sa namon, principal. Ari na, umandar na namon kuan, Titanic. Yan, sa puro, madami butik sa puro. Baloro, mabalot. Ah, tama lang. Laban na yan. Ah, di naman na makusog. Okay lang ito. Basta makatabok na kami sa puro. Makaiwan na yung mga problema. Orasan mo kung tarang kami rin. Ano yung mo video? Waray oras. Ha? 29.
jacket. Okay po. Palitan tayo ng fish pan. Oo. Okay ano? Pero kailan lang mo sana million. Million nga budget. Okay na talaga motor ano? Ha? Nag-highlight nga rin, may dapat kinakakot motor nga lugar ingon. Napalit, Nasa? Oo. Iyak. Ano ka fish pan ano? Kada mo? Nga ano ini? Nambus ang gas? Salamat to. Petron. Ang mama mo ni katulap? Mabaw. Huy! Kanang baktas nga to lang kam. Ha? Salamat to. Masanglad na kuno. Ay baras na oo. Basan na. Huy! Lakat kasi itong dito, itong nga rayo. Itong. Mabaw mo na to. Mapating. Waray mabaw na Hindi mo kayo sira ang pinakakuhan. Naka bumpers. So, Okay. maglakat la kami. Uy, ano yan? Uran na yan. So guys, maglalakat na lang kami nga to kay di makit mahadlo kay si Jesus na naglakat sa babaw sa tubig. Kay kita ala nagpipinarag ako kahamabaw ngayon sa tubig. Oo, kay na lang na to. So, maglalakat kami tikang dinhi. Tub-tub nga to siton. Oo. Sige. Ha? Para siya ginawasan. Paano may pating? man. Ah, pating! Nag-ubo ka ba? So guys, maglalakat kami. Ambot ko pera ka oras sa paglinakat. Mamangki kami kayo. Wala ti oran na. Dali na ang tour guide. Hey! Dito na kami sa Napalis. Inuya pa nga ni si James ito pag-agit na. Ay, sige ko na. Oo, Binuho ko. Balik magad. Kay ko ang kakurisan. Kasabot ko talaga kay mabaliktad kid. Hadlok kay direct talaga para tabok din gabay la. Gabay la maka asawa taga bukid direct taga dagat. Ya para naman. Kakuri oh. Mamangti kami. Salamat sa experience na nagbakta sa iwa katong tingang nilitikat ko sa oras. Para yo, Diyos ko Lord, ayan ang pagpaura na Lord. Kung mahihimo niyan na lang kay di pa kami. So baga kami sa namangti yan na oh. Dini kami na mamangti. So, sige niya manawil. Manawil
Sa kagad diri ka. Pero di ka principal, wala. Master teacher. Dere. Teacher 3. Ha? Oh, teacher 3. Teacher 3. Ano to? Season, Mangkol Integrated Oy, imbako at School. Mangkol. Ay, Mangkol Integrated School. Gas di ayos na kami. Oo, wow, kagupay niyo. Sana all. Gasto. Ay, Ay! gasto bigyan rin. Diba, kamabaw lang ang lahat. Kami. Pero pagpano ni dati ako kung ito mabalik Oo. Ayan. Aray, Aray, pamandra paulos kung sinira. rough, aray. Diri na dito. Kapalabal, aw. Magsundo sa aton. Timpol. Kasabot ko ng busang gasolina. Magtawa rin mo naman ni Petron. Kamu din ba ni Sol, no? Oo. Mga balito din nila. May kaya magmura mabilis marisulian. Yeah. Karyan sa name. Para sa island. Nakatamak bakal rough. As andi lang po an paikal lens ikos anay sila ang dapat mangukas lol. Ay, part 1 pala ini ha kay part 2 sinin niyan kay ho papakuram kay ta. Kami puso ka. Sige malangot ka sa amin. Kami sabog kaya ba? Si Almer, si Ina, si Noy. Bunso Stars. Yes. Okay, guys. Kaya mga MTV ba mga Mga tukit sa Napalisan sa National High School. Ano ba mag-ori Napalisan. Mga puto ba mga puto? Sakop ang Napalisan sa Gandara. Napalisan, Gandara, Samar. Amo nga pili man magsumo. Kay nano, oy, paliwanag sino nag-post ito ng ang Napalisan, sakop sa Gandara, Samar. Mas api kay di ang Napalisan sa Santa Margarita. Kay nano sakop sa Gandara. O tingnan niya na ginotro ko na. Sakop na san Santa Margarita ang Napalisan. Mauulos na. Barangay Napalisan, Santa Margarita, Western Samar, okay? Manahimik ka Gandara. Grabe, mauulos na din. Dito ano? Wala akong dara. Sige kay oho, no problemo. Dara ko nga baro pa no sa kabaryo. Pare ni Pateng. May pating pa ba sa sili? Pateng hinamon kita labas. Di ako takot sa iyo. Waray mga. Pwede ka nila tuloy na. Hindi magubay pagkakya. Kay iba man ato na. Pamati ko kanina mahuhuwad naman. Kit. Isa pinungutan naman Santos. Ngari ko kasang Ito ba talaga kay Mamanubalo? Hangin. So dapat sa sunod kumadikit ka ni taob na ha. Kay mabutlaw ho. Top ni nila. Uy, may $100. Nakabiyak $100. Uy, kadamo man din $100. Oo. Pasuklihan ko niyan sa kuwan. Money changer. Yan na lang guys, kay kabutlaw pa. Oo, nga motor guide. Kabutlaw. Ano na natin grupo ni MacArthur. Ato si MacArthur, I shall return ko no. Artura. MacArthur Ay! Lord, ay wanay pagpauran ha. Naabutan na kami guys ng uran. Oh, almost 1 hour pag binakta. Grabe ka man ako sa kauras para agad. Mga 5 seconds ka lang. Oh, ano na. Tiring ko, Lord, yan na naparan pagpupot na mo. Singular touchdown. Kahapon na ako. Kahapon ito. Kaya ito yan. Ilan lang ako sa ista. Ay, salamat, Lord. Ay! Panlalaki. Thank you, nakatara na kami di. Uy, kumunoy! Wala pa. Ay, na kami sa island ni Rafi. Rafi team. Hoy, parang ka, mura kay blessing ini. Wow. First time. First time kasi. Oh, pa talaga ra pura. Nahulos kami, oh. Oo. Hulos kami. Hulos kami. Uran na. Ato, tunaw. O sige.
Anong tama to na motor nga din nasadsad man. Sana all mo motor. Sana all talaga. Guys, nauranan kami. Pero ka-enjoy ba ya? Pag-agi dito. Asya yan, era lugar. May mga butangan po. May ayam sa ilarom. Oh. Reporter kaya na si Kara David. Oo. Documentary kan. Makali na kami sa era balay. Rafi. Sakto man ang oran. Haman yung balay. Oran manggod. Hain ano? Iyo balay. Hani iyo balay. Bye. Mupay na kulop. Namon kami. Nandi na kami. Hey, mother. Okay, tubig. Pagwatrapo. Wow, kadang may mineral water, oh. Ayan. Din kayo masulod. Kumaho ka, hulos amon tiin. Wow, kabunga sa liyo balay, oo. Hello. Thank you so much niya. Hali na kami. Guys, hali na kami sa Candarafi Balay. Hali kami na sa Igbaw. Maglalawan kami kay nahulos kami. Yung balay dito sa Igbaw. Ha? May siya privacy. Pwede siya magdala nila, lima.